Mayong hapon diha. Igsoon mayong hapon mga bagong binuhat sa Dios ining haponon tuguti ko nga mo share sa inyo gikan sa mga pulong sa Ginoo nga hinaot maghatag nato og pahimangno, warning sa kinabuhi bisan pa man pagdasig sa mga panghitabo nining panahona. So ang i-share nako igsoon makita sa John chapter 8. Diin na usa ka babaye nga gidala sa mga relihiyoso nga leaders, sa mga Pariseo nga kini kunong bayhana nasakpang na napaw. So ano kang nasakpan lang napaw. At ang point igsoon is that na usa ka babaye dala sa mga katawan o gato ni Jesus ang kining bayhana nasakpang na napaw. So lakip pagkasulti naa siya bana. Unya kung imong sabton ang mga istorya, uwaw kay siya. Ano man gi pakawawan siya sa mga katubagan sa mga katauhan. Pero unsa may ato makatunan igsoon ini mga pangitabo? Unang-una nga ang sala ug ang kaulawan dili gid pagbulag. Ingon ang Proverbs 6 on chapter 18 verse 3 nga ang sala ug ang kaulawan dili gid magbulag. Once gani nga ang usa ka tawo magbuhat og sala, dayag man siya or tago, maulawan gid ka. Maabot ka na nga warning pag natay gibuhat sa salaig nga sala igsoon. Nara ginay resulta ni ana, it's either manakpan ka, bidyuhan ka, i-post ka sa social media, i-bartis na ka. Unya mo na maghatag nimo kaulawan sa kinabuhi tungod sa sala nga gibuhat. Manang di ta mapalimbong igsoon kay ang tanang sala nga atong ginahimo na ginay consequences ug naa dinay silot nga atong atubangon. Unya sa mao nga pasahe mga igsoon atong nabasa didto nga kining kung masakpan day kuno ang mananapaw sa kultura sa mga Hudiyo, kining batuon day gid ka sa mga tawo hangtod mamatay. Grabe no? Kaya nga naman, silang panahon mga igsuunan, kining ang sala bisan kaniadto, bayran gini siya kamatayon. Ing ana ka seryoso ang Dios ug in terms kung mabuhat og sala ang usa ka tawo. Bisag unsa ka gamay ka simple ang sala igsuon nga gibuhaton sa tawo kaniadto, automatic bayran gid siya kamatayon. Kay dili ganahan ang Dios nga ang tawo mahigugma og mubuhat sa sala nga dili gyud ikahimuot sa Ginoo. Kay gusto sa Dios nga ang tawo siya ra higugmaon, siya ra ang pasidunggan og ang atensyon sa tawo igsoon naa ra gid dapat sa Ginoo. Mo nang dili gid ganahan ang Dios og magbuhat og sala ang tawo. Mo nang kung imong tan-awon karon, di ko mo kuana mo dapig asa ko mo dapig nga sa isyu karon, but ang point ba nga posible nga gihimo or posibleng gigamit sa Dios ang atong presidente kaniadto aron nga ma-warningan ang tawo nga pag once nga maghari gining sala, gining bisyo, droga sa usa ka tawo, bayran gini siya kamatayon. Kisultian ka nako bisan pag dili ka mamatay igsuon sa tawo, dili ka patyon sa tawo, ang tawo gyud naagyoy kamatayon nga atubangon. Kay ingon ang Bible, ang bayad sa sala kamatayon. Kitang tanan gyud bisan pag di ta mapusilan tungod kinang drugs ta, di ta maaksidente. Pwede nga maaksidente ta or pwede nga mamatay ta sa atong sakit or unsa pa nang laing kamatayon nga atong atubangon. Ang point is ang tanan adunay kamatayon nga atubangon. Pero ang pinakadelikado igsuon mao ni siya nga ang once nga ang tawo maghari ang sala sa iya kung dili niya talikdan iyang sala di sa mga lagad si Ginoo, ang pinaka-worst nga tubangon ang kamatayon sa impierno. Dili siya joke igsoon, dili siya komedya. Mo nang karon hinaot ang pangitabo kaniadto sa war on drugs. Pwede man og ganing atong example. Usa ni example nga pag once nga ang sala maghari sa ato di na to talikdan. Kamatayon sa pisikal ug kamatayon sa impierno ang atong atubangon igsoon. Nya walay katapusan pag-anto sa impierno once nga mamatay tang walay Kristo sa kinabuhi, wala ta kaming biya sa atong mga sala. Mo ni warning ingon nga pagigugma sa atong matag usa nga kinabuhi igsoon. Mo na nga sa atong kinabuhi hinaot nga magmata na ta, mag-amgo na ta, di ta magpadala sa atong mga emosyon, sa atong pangbati kay ang kamatayon sa impierno seryoso ug dili ganahan ng Dios ni ana. Mo na nga sa pagpadayon sa mga istorya ingon ang Bible nga
kato ko ng babae nga sakpan nga nanapaw, kato ko ng babae nga nasakpang nanapaw mga igsuon. Diba yung ang Bible sa John chapter 8 nga batuon siya hangtod mamatay. Grabe no. Sakit kayo na batuon hangtod mamatay. Pero ingon si Jesus igsuon nga kinsa katong wala kun nakasala mo'y unang pagbato sa babayi. Pero ang Bible nagsulti kung basahon. Lumot kay siya kay walay bisan usa ming bato nila gani ingon ang Bible ang mga kinatigulangan o maguwang miuna sila paglakaw pagbiya nga naman nakita nila nga sila ug nakita nila nga nasayod ug nasayod sila di ay nga sila nakasala na sila sa langit buhat. So walay ning bato sa babayi igsuon, walay ning patay sa babayi nga naman silang tanan nakasala. Unya sultihan nga nako igsuon nga si Jesus pod wala ming anhi baya para silutan ang tao but nga si Jesus para ang higugmaon ug luwason gikan sa sala. Manang bitarang gipadala niya mamuta na nga nagpalansang siya sa cross. Gipakita gid niya iyang gugma, wala gisulti lang niya but gipakita niya iyang gugma sa pamaagi nagpalansang siya nga anuman kanang pagpalansang niya mo nay bayad sa atoa. Kita untay malansang, kita untay mamatay niya sa impyerno pero siya ang nagpalansang siya ang nagsakit kay dili siya gusto nga kitang tanan mamatay o maglangoy sa kalayo sa impyerno human ka mamatay aning ibabaw sa kalibutan. Pero man ni sabta. Yan ang verse 11 manggod sa John chapter 8 nga bisan ako si Jesus dili pod mosilot nimo lakaw o ayaw na pagpakasala mo ni wa masabti sa uban kada bitawng puwerke higugma ta sa Ginoo di dapat mo kondenar sa ubang tao di na dapat nga naon sila pagkuan pagtrato pero ang Bible nagsulti kung basahon nimo sabton nimo ang istorya bisan pa man ang tibok Bible kining kita nga makasasala gipasaylo ta sa Ginoo pitagaan ta nagkatungod nga kining mahimong anak niya pero atong dumi nga gitagaan pud niya grasya aron dili na gyud magbuhat sa sala nga atong gibuhat kaniadto mo ni wa nasabtan sa mga tawo nga kay higugma lagi ta sa Ginoo di mo pasaylo siya may gugma siya pero ang kanang pagpasaylo gitagaan ta niya kusog kadasig ana nga biyaan na nato ang atong gibuhat kaniadto kay lisod kayo gipasaylo kaniya unya balikon pud nimo ang sala ang imong gibuhat so dili na siya gugma dili na siya grasya mga igsuon mo nang hinat masabtan bitaw nato bitaw no nga kanang ang plano sa Ginoo nga gihugasan kaniya sa pagpakasala nagi siyang dugo nga lansang sa krus aron nga dili na ta magbuhat og balik sa pagpakasala nga atong gibuhat kaniadto kay ba kung lisod pero mo nay kanang gisugo sa Ginoo hinat nang gugma sa Dios maghatag natong kadasig nga ana bitaw higugmaon pud nato si Lord in return sa pamaagi nga di na ta magbuhat sa sala nga atong gibuhat kaniadto kay ang gugma sa Dios mo'y ang gugma ug ang grasya sa Ginoo mo po'y maghatag natong kusog aron dili na ta magbuhat sa sala kay plano sa Ginoo igsuon gipasaylo kaniya gilukat kaniya aron nga kita po dili na magbuhat sa sala nga atong buhat kaniadto kay dili gusto si Lord nga maglangoy ta sa kalayo sa impyerno mo nang samtang buhi pa ka desisyon ni igsuon na kanang imo nang talikdan ang mga sala ang pagubog-hubog ang bisyo sigarilyo droga ang pagsimbag Diyos ang pagpamayi panglalaki unsa pa na kanang palabi og buhat og kalaw-ay nang makigilawas sa dili pa kaminyo magilawas sa dili nimo asawa or bana ug daghan pang mga sala igsuon nga gisulti sa Bible biyain na kay dili na mao ang plano sa Dios sa atong mga kinabuhi ang plano sa Ginoo nga biyaan nato atong mga sala mga lagad ta sa Ginoo atong hutdon ang atong kinabuhi sa pagpagamit sa Ginoo nga sira nato atong mga minahal sa kinabuhi nga mobiya sa sala o mga lagad sa Dios o pagrelasyon sa Ginoo mga igsuon kay once nga mobiya ka sa sala mga lagad ka sa Ginoo na may mga paglutos na may mga pagantos pero kana igsuon taman na nas kalibutan kay human sa atong kinabuhi ibabaw aning kalibutan may kinabuhing walay katapusan ta manang hinaot igsuon nga kanang kung nagantos man ta karon nagantos ta kay nagbuhat ta sa maayo kaysa naglipay ta karon
sa pagpakasala pero mag-antos unya ta human mamatay ta ibabaw sa kalibutan. Pahimangno lang ni sa usa ka higala, sa usa ka store nga gigugma ta sa Ginoo mo nang diya sa sala mga lagad ta sa Dios. Matagtag makigrelasyon ta sa Ginoo. God bless igsuon, ampo ug amping gigugma ka sa Ginoo.